Back-to-back win ang naangkon sa lungsod sa Naawan sa gipahigayong 12th Cuyames Festival Dance Competition nga gipahigayon sa syudad sa El Salvador City. Naangkon ang grand champion sa munisipyo sa Naawan nga mibitbit og cash nga 500,000 pesos. Nahimong first runner-up ang munisipyo sa Magsaysay nga midala og 300,000 pesos. Second runner-up ang munisipyo sa Claveria nga aduyay 250,000 pesos. Samtang ang munisipyo sa Initaw ug Hinguog City pulos usab nagbitbit og tag 200,000 pesos. Ang mga special awards dunay premyo nga tag 50,000 ka pesos. Best in costume ang munisipyo sa Claveria, best in musicality, best in choreography, best in storyline ang munisipyo sa Naawan. Si Governor Peter Unabia nagpasalig sa 5 ka mga contingent nga mohatag og tag 1 million pesos alang sa usa ka proyekto. Naami tambong sa kalihukan si Senator Amy Marcos nga nakadaig sa Cuyames Festival sa Lalawigan. Si kanhi DILG Secretary Benhur Abalos nga lakip sa dinapit nga bisita nagbilin sab og 150,000 pesos kundi tag 30,000 pesos ang matag lungsod nga misalmot sa dance festival. Lakip sa mitambong sila 1st District Congressman Christian Unabia ug 2nd District Congressman Bambi Imano ug uban pang mga nagkalain-laing libiris sa Lalawigan. Mao katong balita alang sa Cuyames Festival kini si Miss Or Step Berganyo sa Miss O Radio. Mo balita, mo alagad, mulingaw.